Hi guys, maayong hapon. Maghikay tayo sa ating ulam sa hapunan. Masarap ang aming ulam ngayon guys. First galing sa US. Joke. Lami kaya mong sudan karon guys kay first ko gini nga tanom. Among tanom. Ug daghang salamat Ma'am Pinay Beauty, nakakaon nami sa sidling nga imong gihatag namo. Daghang salamat ma'am. Hara ang batong guys. Ako nang hagpatan kay ako nang adubuhon. Lami ang among sudan karon. Uwil og tuyo ang katapat na ni guys. Ahos dayon, daog na. Sirilo na guys, nagpahaluna na siya sa baka. Yan na nang gikuha gikan sa sapa. Wala na nakainom og tubig kay walay agas. Nasdan mig tubig. Ilagad ko na dito kanina. Tungagan akong likod ya ma. Ilagad ko na dito kanina. Dapil man gagmoy. Agi panguhan lang ako ang nag. Buang man siguro ka ma. Sanyad sa yuta. Ikulbaan ko guys kay ngiyang gisabsab nga kuan nagwilik sa akong likod. Ay tagasadoy. Pagdi ko man sa batong mas pagtagason pagkuan. Pagkaon. Kaya pagtagasa lang. Gusto na ko na ng bato nga mugbuon pag kuan. What? Ha! What? Abisin ma. Sa di ka nagkuan. Kuan sa bahaw. May bahaw ng rupya. Diha. Hindi sirilo na sa ibalbalan. Gid mo lamukam. Pahaling na lang oh. Ulito Ay, dito suro na. Tapoy mo kabila na halak. Pakyon tigid mo karon. Pakon tigid mo ni mana mo. Paako na hindi ang lamok guys. Ganyan mo. Baw siya paak. Kuan lang kanang una saging lang kay dali ra gasiga lang. Hinyo Sa batong na ako tinanom. Pagwang tanang ni mo. Ayo. Bago pang nga bunga di sa nato ipagwang. Na makaon ba ning gahit mo ni? Kaon gina. Lain ra kay lata pod. Hindi man. Lisor pa na ni. Alisor ko ah. Oh sus, mabuhi naman ako. Dara ko nagipalaya kay primero pa na nga bunga. Bawal ay. Sige na lang kay daghang ilamok lang pangingkit lang. Ano siya na ni lisor ni kaon kay gahit naman ni. Ako nay. Jadi ko sa dapong gini. Una saging. Ano mo? Kato mo halingi yo. Ipag Dana na. bright pag ayo. Dana na. Kay musiga na kayo mas laya naman na. Pakuha makaguna saging mahurot na lang na mo posporo di pa ka makahaling. Na maggola sa ginay. Turo to kay laya oh. Kidney. Wala na dahil harbison din hindi ay. May trabaho rin. Lain trabaho. Focus
Ang doon. Ato na yung scope pa naman. Ang sugot. Hindi kan, pwede na ako doon nila. Kuha na, dini ibutang. May Hindi dili lagi pa na, na. siguro ko din undang mo na kay. Yung sa nagkanda na. Ken! Ken! Hindi ka na, pangakutan na. Ken! Tindog! Sabot ng ina ng absinot mo. Ako ay, para pagkatulog na to, brad, mata na to, sabado na, pindo na, diretso dito ka mag... Na. Isweldo na tanan ang inyong pundo na kung di na mo makaban. Mata naman. Mario ano? Lagi. Kuan man kuan sulod sa ginawa, panit, ano daron? Mi ayo. Ay, pulis na eh. Hi guys! Ngayon guys, nagalit ako kasi ang nagsunog daw sa ako kay gadto man dito sa akuan. Buwang na siya, Natagbuan guys. man ko ni Iso tatay. na lang akong ikuha. Kuta. Ang! Wa ko cellphone niya kabalo. Pamana daw si Alan, guys. Nagsugot na si Mario di ay nagpamana. Sugot na siya basta kan. Dili lagi ka na. Kuban ito paglangoy. Suko na. Kuban si Bibi pagpamana. Pangitaa diha lang. Nag-charge ba din mong ispat ay? Gi-charge ba din mong ispat? Ha? Nawala to gamita. Igawas lagi na lang kaya makita ni mo lang. Di mana ni mo makita diha? Blue to blue. Blue to yung uniform pamana. Basta na ni oras guys, daghan lamok. Sila ko yung bilin ulit sildi ko.
Kahit kung kal. Ay, kuan. Piso nga. Kuan. Visit. Guys, nagluto na po og batong. Ako na siyang pakloban. Akong panakot gani guys. At salra og kuan. Ahos. Salra. Uwil rag to yung katapat ani guys. Diba? Sarap. Ang sarap. Ako na siya daan ko nga nagmagit sarap. Ginahaan na niya siya guys. Yan guys, lagyan natin ng tuyo. Pagkalami. So, ang tuyo raw nalutoan. Hindi na natin tabigan guys. Ayan guys, ready na ang among pagkaon. Pagkalami sa among sudan. May kanin at saka may ulo sa buwad. Kang doy din na sobra guys, nag-snack siya bahaw. This is our Lord and this the gifts which you have to receive from the bounty to Christ, O Lord. Amen. Kain tayo guys. Kain tayo ninyong lahat. Si Alan, naguna siya pagkaon kay namana. Mag-RM ra siya. Si Rilona, kaon niya kung siya una. Kami ni Doydoy mo inaulahin. Ikaw, me! Kain tayo ninyong lahat guys. Lami kaya mong sudan. Patulog na ka? Hoy! Paturas yung patay, alas 12. Pero may isipan. Lechon manok. Namana, unya, lechon manok. Bitaw na may lechon manok. Dagat mo sila. Bitaw na po. Dako daw kayo ng lechon manok. Kanta yung lahat guys. Hindi sa tanah. May RM. Diyan na. Ito ay butong na ni. Ama mo ko sa gidanay mong buhok. Look, look. Look. Asa bawi ko de. Kabawa. Kabawi. Go! Kabawa ko na. Hindi na niya mahurot na yun niya. Ay, ko babaw. Apa ito sa pagkakas? Tapos, Nagkataling nito. Ako yung butang nilari. Makan na namin. Ang ito. Huwag na lang kami isa. Nakahalang. Kanina ito
Kaunod na. Ako lang may tanong. Tanong. Tanong na ako ah. Sama yung kakulit. Ano na? Ang tatanong dito kang. Ano ka sa? Ang tatanong dito ko ako nakikita. Ay, nagpara ka katol? Wala mo lang putol. Ako na ikontra. Ako din yung sarado ko. Namana si Alan guys kay linaw. Walay hangin. Ay, wala na iwan na. Ang dami lang ulam. Ha? Gamitin ko na. Wala na daw nag-uwan. Nagbi na ako. Wala na daw nag-uwan. Ay pagbutbut mi ba? Wala na daw nag-uwan o. Ini sa ato lugar wala nang uwan pero sa lain lugar nagpusuki ulan. Dito nag-uwan. Singoog. Singoog. Wala lagi. Inita dito yung og ko eh. Pagkanta na dito yung og. Ako na buling sa ako na ni guys. Matapan dito yung third eye. Kung sinira ba yan eh, kabulingit isa takuling. Wala naman. Wala na. Wala na. May tanong dito. Nakabamyo. Napa? Hindi ni. Naisa ba rin eh? Nangkap ko ito. Nanungkaw ko sa kaldero dito. Basta kahoy atong gamit din na kapaningala ang kabulingit atong naong kay kanang duso ta sa kahoy niya binatog kakuanan nga pagkahilam ta sa atong naong Nay, ako atong na. kamalayan Ako na. Ayan. Mali. Muli. atong kabantayan di ay Ang ino-ino ko ka. Di ba? Aga-aga. duwang pa ka ay Ulitan ako din eh. hi guys may gabi nagabinaan mi guys namalit mi sa mga gamit sa mga bata so ayan ito kang Mimi. Sus. Naunsa naman na, Mi? Ano na daw? Oh. Awal mo na. Kisa mo tayo balunan. Ako Kani kang rilo na balunan. Kana ako ng charger. Naray mo. Nay. Na. Nag-abrin yung dani, oh. Ayo, bo. Kani kang reselmi ni nga bag. Sa may suludan ni di ay. Nang kayo. Sebenarnya kani wisher Kani kang doy-doy na siya. Tagsamra na lang ni Manoy. Aku ada po just Kani balunan ni doy-doy. aku om na. Iya mo ni Manoy. Kailangan na ako ikuha pili na gamay na. Kani kang Mimi. Ako may pinakil ko. Bayo tadi. Yapilan po nila og perfume. Aku ulo dio. Pahira naman siya presyo ka na. Ang kulang na simulang na pa yung mga folder ani wala pa himbilok. Om mandani Color ulo dio. paper ug bond paper. Napagit ako a perfume. Hindi lang. Open na siya. Ako, kupil lang. Ako lang ko. Okay, napa. Kani gihatag ni sayang uyuan ni Alan. Ayang iyaan.
para kadoy-doy eskwela. Panipod gihatag po din niya para sa ako ah. Ito na. Naghapit mangon mi didto sa iyang parinti ni Alan sa Tarisayan. Gitagaan po si Relona og sapatos pang eskwelahay. Okay. Nasulbad ang ilang eskwelahay. Pang PE. Gitagaan po ko niya og sandal. Tuma, sandal. Kani pang Relona na. Tempo na siya ka na. Panglain ang imo lang gamit lang. Kana kang Mimi na. Uy! Ha? Ako ang guni. Ay mo din ha. Anak ko. Manara kang Mimi grade 1. Dami lang. Yan na ni Mimi. Doka ni Carsones kandoy-doy para pang eskwela. Dili may tao na may Bago siya Carsones. nasayang. Kana lapis dara. O sinina. Bago po siya sinina. Duha ba nakalapis mo? May talayan pa ni. Ano? Duha ka sinina iyang bag-o. Ako na talayan daran. Pana kang reselmi na nga notebook. Request na sa maestra nga notebook. Ako talayan daan. Ni? Namalingay ko. Kani kandoy-doy binder. Og bag ni Doy-doy. Sada kay na yo. Batangan na na yo. Kang Mimi po na notebook. Sada kayo. Ang gi-request mongod sa maestra nga notebook pang grade 1 kay Florid. Yan na mag-ila. Daw kani sa nilas nga para dito sa ilang room. Ang toothbrush ilang room mo. Look. Ito plus. Ay, kaba. O jacket ni Doy-doy para magbiyahe. Siya jacket suoton. Nasa ito ko to plus. Nakuha na ni mo. Ito. Plus. May among talan nila. Bag po na ni Relona. Ara. Sama Dapat yung kuhan. Kadang shampoo. Magpalit na. Kani si Doy-doy rada ni magkuan sa iya. Violet ako color ha. Ilain ang mga gamit si Mamanoy lang. Ugma. Wapay klase ni Doy-doy pero magka-ID pa si Ugma. Ano guys? Since sa Ugma siyang trabaho. Yung burong. Oh, kang manoy na ah. Kang manoy. Ni kang Mimi kani. Grade 1. One day na. Grade 1. Amo ba ni Johnny may yung bag paper o color paper na Pitaka para sa kwarta. Para di mablaan. isa natin ganay? Mimi, may lang. Pataban? Isod na dali mo mga notebook ni. Isini ko sa dani ba? Ako rin tahala na midi. Kundi. Pencil case niya ni guys. Ayan guys, sinanay. Takal na. Dili tahalan tanan lapis ha. Oh. Ama ba lapis? Di ba ako? Hindi ko. Ama nang isa ra ni. Di mo siya tahalan una. Hala, ako sikling. Pero oh, katuyo na. Tsada kayang butanganan. Ay, ganun. Nagbato daw sila lolo. Lingwan. Okay. Ito malal. Yung gas ba? Tara. Oh. Di sila ba igawin sa kirin ko gawin? Teka ba di sila? Duhar mo ilingkuran na daw. Siot na sila kuya. Nakunapis sila, tambok na sila. Oh. Tambok na mo diya.
Hello guys, good morning sa inyong lahat. Ako'y maghangat dito sa kuan ni nanay, lamunan. Ako'y maghangat na guys. Mahawa na ang gibaglutan ni Sando. Hangatan ko guys, ako sa itong tikok na ang Sando. Iko lagi ako gamit para dali. Minsan na daw gusto. Nay, mimi na yo. Sabi ko na, Yakot na ako lang. Sabi. Sawa dia. Guys, ready na ang ilang pamahaw sa mga bata. Amay nang lupad. Ngauna na sila guys, kaya mag-eskwela na. First day of the school karon. Si Doy-Doy, nagkauna. Naray mo kapila niya Alan, no? Si Alan po, mag-eskwela na po na siya balik. Kana, balo na ni Rilona, kani kang Mimi. Daghang pa si mong sudan, mi. Kani kang Doy-Doy, mapalit ka si Doy-Doy ito sudan, kana may daghang kantin dito. Pati sa dito, ang sudan. So, ang ilang sudan guys, ay biplop na siya. Sa bulan akong itlog. Sa mag-Alan, anay mo kape, oh. Kaon sa putik. Oh, sige pagkaon. Suwa say. sige gulo sa litre kape. Blue. Ay, ikaw no, sasawan. Kaon na mo, kaon na. Nayatod ko sa kalsada nay. Pagdali, Rilo na. Napabiyay mo manghud ako gatimanon lang. Basing nagtuo ka. So, pwede klase na na. Amay ako balon di. Balon di ako. Ay na, pag-ingkod. Sapatos na. Kutsara, hindi ko lang kutsara di. Panguhan saan ako ng mga taklo ba nilang balonan, guys. Ayan, guys, si Doy-Doy. Manas siya, ilis. Dito na siya mo, kuan. Muatang sa gawas sa yang sakyan. Magkuan sana siya karon guys sa iyang classmate, masakay sana siya kaya wala pa ko nakakuan og motor. Akong adtuon unya kung nanabay stock kaya nahatdan sila. So ready na siya. Tapos sa kulit tuti ka. Sabak mi. Ako balon. Gamay-gamayan na imong kwarta lang. Kay Lunes pa karon lang. Ako balon lang. Biskat cheese no. Si Binti na imong balo na. Si Doy-Doy, tuwa na. Gikuha na sa iyang classmate. Oh, tuwa na sila guys. Paalis na sila. Si Mimi na po akong atimanon. Kay tuwa na sila ng lakaw na. Guys, Mimi po karon. Iyan naman po klase karon. Mamahog pa ko sa baboy na manigway pa kog baka guys. Ako sa nang itanom guys. Kaya inot na naghapon sa iyang papa ni Alan. So dahil na ko na siya itanom. Kaya katay mo na siya. Kajut lang me! Nataranta na si Mimi sa'yo. Kung sa dala size pa man. Pero humana siya gligo guys. O lagi, anak ko pahingo na diya.
Taranta gid siya kay permiro pa mang klase. Permiro adlaw pa man. O lagi! Ako butangan sa 80 guys. Pagdali na ko no siya. Singgita na. Singgita na gid si Mimi. May tanlad oh. Oh, padulong na ko. Padulong na lagi ko. Iti akong ibutang guys. Dali rin siya mautan. So si Mana wa na, mautan na ni. Oh! Apit ako na alas 12. Kaluoy sa bata. Kasi kita. Dali na na, kaya hapit na alas 12. Taranta po siya kinang, hunahunan niya ng lakaw na yung mga kauban niya siya napas balay. Oh! Alas 9 na! Oh, coming na ko! Ako sana ipang busok kadyot guys. Nausok na guys. Diba? Ako pa ng dugangan. Ayan. Dali rin mo na siya mautan. Dali rin na siya mautan guys. So si Wana utanan na na. Akong tanlad niya tinanom oh. Hambog na. Dali pod ko. Ang ko'y bangag. Usama nga bangag. Halas ni laga. Ito ang tambakan. Kargadog bangag ganing dapita. Hindi ko gitang bangag. Akong sibuyas. Lagko na. Ayan. Akong itambunan ng bangag. Nasigita na si Mimi guys. Harbisana na masadin niya akong batong di ay. Pero niya ako maharbis sa hapon guys. Kis Mimi wa na. Kataranta na. Kaya alas 9 na ako no. Magkuhan sa ko ako sa itong yung ilisan. Maharbis ko niya sa batong guys sa hapon. Balik na sa tasakuan na ni guys. Let's go. Balik sa uno. Akong gibaba siya kay basa ang pita. So, naka-complete uniform siya. Sarilo na, wala pa to nag-uniform kay akong gipatahi, wala pa human. Nga, uniform, nagpatahi pa man ko. Si Mimi, na may yung uniform na kuan. Dato ko manigi palit pagbakasyon. Wala to, as kagayan, wala to. Wala ko ba na pa ito eh. Ay, imo, manggitawag sad. Nagmatakay. Bye-bye, iskal ko. Mwah. May missing ito eh. Sunod kid. Buang. Uli ha, dili maguban ha. Diya ba na? Diya kabilin kay ulay tao diya, bantay na diya ha. Bantayan na ay mangkuan na sa tubalay. Humana man kabahog. Nagpatuo sa BS guys. Berdaog tuog. Lay. Tanaw ra siya namo. Bye-bye, toy. Ako wala pa ko nakapanood like eh. Dito na ako manod play karsada. Ako naman si Mimi ibutag basta mag-abot sa karsada. Hapit nagsunod. Nilagyan na siya masunod kay atong unag yapon nga gi. Nagsunuran na siya, gilakagan ako siya guys. Gilakagan ako, uli din siya pag trako taman puntod. Uli din siya. Nakuha may yung papa niya ala balik na po sa Cagayan. Wala siya tawag to dapita. Eh, Kaya karon pa ka. pagpapilin sa ito eh. Pag human ako katod ni Mimi, mulugsong din ko kay mo Wala sila dudot. ato na ko to sa munisipyo ang kuan nila ni Janice sa Restro. Ito ilang mga kuan daw ako doso sa simbahan. So, pauban ko dito si tata sa eskwelahan kaya pa na-enroll iya bata.
Mami tata. Maman ko upload. Napangas sa podain ko. Kaya si Mimi, ipakuha lang ako siya ni Mama. Hindi ipauban ako ni Lingling. Ako sabuton si Lingling daan. Napahulatan si Mimi. Kuan mo ni Ling. Ami ko kayo me. Hindi ko lagi kayo mo. Saya rabi ka away was waiting to see. Usahay ra mo mag-away. Dili ka mo mag-away. Kay uwi nada ng bata nga mag-inawaya. Bilabas. Ito sa katanan talaga kita guys. Basta ting klase na no. Atong lihok mura na sa sayo. Sulod na ito mga gamit tanan. Sayo may ko nagmata. Ang riluna sayo nagmata. Ang riluna alas 3 pa. Ako Naglungag manani. na. Wala pa nagmata sa Luna. Ako kadlaw na kong mata. So, nag-inawaya silang duy-duy duha. Kaya ang riluna nag-charge man. Wa man siya naka-charge kahapon. Nag-charge siya. Kagabi ipaw niya. Nalimtan man niya pag-ibot. Nalubat ang power bank. Halaka, wala ba ginako din nadala ang power bank ba? Namay man ko kay naka-full charge mo ko gahapon. Nalimtan akong power bank. Nag-inawaya silang duha. Kaya ang power bank ko nung nalubat. Wala lagi dito siya magsunod kay nalugdan na to siya itong unang gilakagan ako. Ako man tagtubuon punta. Naraman siya. Ulit to ako man nagawin. Tapi. Bugat man kami. Tapi din ako siya sa. Naginom ba kasporga gabi me? Oh. Ginom ni mo itong porga? Oh. Sustong tayo ikuan o motor sa kayo. Insa man to. Hangak. Hangak bugat. Hapit ang diskarsada guys. Try ka mo. Takan. Okay, togit. Hunong gid ba? Hunong. Hunong gid. Try ka. Guys. Agoy akong estudyante. Oh. Hindi ako bayo. PBO? Gabay o? Nay, palit na. Yan. Yan, balikan lagi ko. Yan, napakit ko yung ilupi. Hello, Nanay Anggeng. Bili niya mo slipper. Ay, sapatos. Me, adto na ko, me, ha. Adto na ko, ha. Bye. Moto po ka man sipyo, ha. Bye-bye. Ay, classmate si Zia. Ayan, guys. Magluto tag sudan nila ni Mother. Nalunuran na nanako og mantika. Ako'y magluto guys kasi mama nagatiman siya ni saksak sa iyang ulo. So ako nang lutuon. Ayan guys, ang lumpia may akong giuna pagluto. So ato ng sigaan kay nag-almuhaw ang kahoy. Kay mo siga. So nakaluto na ko guys, ready na. Ayan, ang kanin, ang lumpia, ang tocino roll, o sausawan. Si Mother na sadang mag-video pagpangaon guys.
Gikan na niya ti maya-maya daw nga tusino roll og lumpia. Dili po. Sana all. Hi guys, welcome to my vlog. Amin to. May klaro gining kita maghat. Gingon na adto dito. Yan sa mo si Chichi, Steve ni mo. Sampu ka ba nung sobrang stevip diha. Steve ba mo? Kaya naman Kung ka nagkuan, saba. ingon lagi si Wawi nga indro lang tanan niya ngalan balag maulahi ang card. Napuno na kuno siya na may gani paabot dito sa Wow. ay wiwi ba ang sana? Mama si Bibi Wiwi. Ano to siya? Ano siya? Pinahuta ka na. Pinahuta ang kalay. Ano yan sa man? Ha? Dino man. Dato gani sa iya, nagsugot ra siya. Steve na. Agay. Ay ilang kalama. Kuan na siya, mag-classmate sila gikan sa grade 7, paingon sa grade 10, di na sila madugangan, di po na. Di na sila madugangan. Kalamay sa buho. Pinahuta ka to. Na ilang kalamay. Buang ito si Bintat. Binauta na dito dahil. Hi guys. Hi guys, punta namin ni Mama sa Munisipyo. Kung ano mga marriage contract na dyan is daw may duso sa convention. Sari mo na ang among sakyan. Ayan. Pagka sa building ba daw? Ito ni guys sa convention. Manami guys, pauli nami. Patagad rami ni Rimon. Nagpahulat rami ni Rimon. Palit ka kuantik tambal. Paliton. Tambal ni akuan. Marites. Sayo ta nakauli guys. Hi guys, sayo ta nakauli karon. Daghan tag mabuhat karon sa balay. Kaya paglakaw bin ako ganina kay ang plato apan hugasan. Alam niyo na nagkataranta kita basta buntag. Wala ba kuan way bili nang wala sa ako naka-upload. Pas ako nag-upload ganina, nag-live sa ako. Nag-live ra ko guys. Kaya kung mag-upload ko, madugay manggid ko. So, magkuan na ta. Nag-live na lang ko. Okay. Parang sayo ta makauli. Nag-uban ko ni Chin, ni Queenie ug ni Chichi. Kami ang gihatod una. Ay, ikatulo may nga gihatod. Okay. Mauna naman sila tata og ni kuan Mr. Gingayan o si mother o mga bata. Dito may manihapon lang ni mother guys. Kuman ako din sa balay karon. Adto na po ko dito kay dito may manihapon. Nakaabot ako sa balay guys. So gitigway na ni Didi ang baka. Gibutang na niya dana sa dool oh. So yan ang ipainom. So nagbuhat na po si Didi og kahoy. Una mo gud siya nag-uli. So tuwa nag-charge siguro og cellphone to sa ila ni Kukoy kaya umda siya dani. Nakabuhat na si Didi og kahoy guys. Kana itina siya. Akong iabono sa mga utan. Kay di man magayo atong utan og way abono. Unang iti lang sa last 4 na guys pero init pa. So mang-harvest ta sa atong batong. Kay atong batong di na to pagwangan sa kimintas nga ag daghan pa buwak, daghan pa pamunga pa. Kaya si mama di sa kung pagwangan taman sa mupas siya ng kuwan. Ato lang sa siya pang anamon o gula ay kuha ang mga agkaguwang na. Ay dili sa siya palayaan. Dili sa siya palayaan di ay pagwangan. Diba? Ikaduha na nina kong harvest akong batong.
Diba? Makakaon gid ta sa atong hinaguan, guys. Gamay pa siya. Daghan siya bunga. Wala ko harvest, guys. So daghan pagagmay. Kaduhan na nila akong harvest. Daghan pagagmay, guys. Oh. Thank you so much, Ma'am Pinay Beauty, sa imong mga seedling nga gipanghatag. Nakakaon na gid mi. Hi guys, good morning. So alas 10 na sa buntag. Mo tubong na pod ko kay mo upload. Ako ra isa dani nabilin. Man ako labas sa mga eskwelahay sa mga bata. Manglaba ko daan. Ito ang baboy, mo nagbahog. Akong baboy, guys. Boros na siya, guys. Boros na siya, boros. Ito, humanan ako na sila kaligo do bahog. Ito ang baka, humanapod kong panigway. Ito, ako sa tanawon basig nagsabod. Takanak nalabhan, guys, mga trabaho ay alan og ni Duy. Ito, kuan. Eskwelahay sa mga bata. Ito rada mayong sabsab sa baka. Nang laba ko ng halay na dinhin ako gipang halay lang trabaho ay kay aron dali mauga. Dinhin ko ng halay. Dali ra mauga ni guys kay init man. So mulakaw na ko kay aron makasayo pag-upload. Kay kapoy kini ito gabinan ta. Gahapon ako nag-upload, gahapon nag-live ra ko gahapon. Shout out sa inyong lahat, guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Lalong-lalo na sa hindi nag-skip sa aming ads. Maraming salamat. Ang kanding, gitigway ko na po na. Di ori magpa-video. Di magpa-video ang kanding, guys. Wala na po din hilang papa ni Alan. Ito na po sa Cagayan. Gamingaw na po din kay. Wala na po sila dire. Igor to din nagbalik na po. Ako mo. Ibahugan ako ilang ito eh. Si Relona may gitugon niya ka nag-eskwela man. Bye! Maraming salamat sa inyo lahat, guys. Thank you so much. And God bless to all. Bye-bye.